Welcome sa Dialogo sa Pagtuo. Sa dili pa ang atong main event ato masaksihan karong kahaponon ang undercard. Diin pagahisgutan ang tema. Pamatudan nga ang relihiyon makaluwas sumala sa Biblia o referensya. Ang afirmatibo niini mao ang kanhing pastor sa Born Again Christian apan karon usa na ka manlalaban sa simbahang Katoliko. Atong palakpakan President, Diocesan President of CFD Surigao del Sur. Og dinhi sa atong wala nga habig ani adinhi ang negatibo. Usa ka evangelist sa Born Again Philippine Catholic. Ang ilang debate is one round system. Rules: 10 minutes affirmative speech. Hatagan ang afirmatibo sa iyang 10 minutos nga constructive speech. O human sa 10 minutos, mo-undergo siya og naglagubo nga mapangutana sa negative side. Brother Prissy Sale, atong palakpakan si Brother Prissy. So 10 minutes usab nga negative speech atong ihatag sa negative. Human sa iyang negative constructive speech, gisahon siya sa naglob-gubo nga mapangutana sa atong afirmatibo. O human sa paghatag kanila og 10 minutes, muin ang atong dialogo sa pagtuo, pinaagi sa 5 minutos nga summary. Diin ang negatibo ang unang mamulong, ulahi ang afirmatibo. Ikaduha nga rule, 1 minute question, 1 minute answer. Usa ka minutong pangutana, tubagon usab, dili mo lapas usa ka minuto. Number 3 rule, focus on subject matter only. So dili mo lihi sa tema. Ang subject matter, ang relihiyon makaluwas ba o dili, mao na ang subject matter. Rule number 4, object anytime if there is violation. Number 5, no ad hominem, no personal attack. Og ang pag-unom, respect the ruling of the moderator. So again, ready na ba ang tanan? Ready na mo, wapa? Kung ready na, atong hatagan og masipang palakpak ang atong duha ka mga speakers. So ato nang formal nga sugdan ang atong dialogo sa tema pamatudan nga ang relihiyon makaluwas sumala sa Biblia o referensya. 10 minutos atong ihatag sa afirmatibo, Brother Rosbe Alejabo. Time in. Maadjong hapon kanatong tanan. Unas tanan, mapasalamaton kita sa buhi nga Dios nga mahitabo kini nga public debate namo ni Bro Prissy Sale. Sa ngalan sa atong spiritual director si Catholic May Defender sa Diocese of Tagbilaran, Father Darwin Jetgano, sa CFD Diocesan President Brother Kaloy Abuyabor, og sa among moderator karon si Brother Paul San Pablo Alima, og sa akong pinangga nga igsuon Bro Prissy Sale. Sa among gisabutan nga kumbati sa rason
way labot ang korason. Sa tema nga pamatud-an nga ang reliyon makaluwas sumala sa Biblia og referensya. So mga igsoon, akong sugdan kini ato sang klaro unsa ba ning reliyon, unsa may definisyon niini. Matud pa sa Wordstrong Dictionary, what is religion? Religion came from the Greek word threskia. It means a system of faith and worship. Unsa daw ang reliyon? Gagikan sa Grego. Gitawag kinig threskia. Nga buot pasabot, sistema kuno sa tinuuhan kun pagsimba sa Ginoo. Mabasa ba na sa Biblia? Matud pa sa Sirak, Kapitulo 1, versikulo 28. Unsa may mabasa sa balaang kasulatan nga nag-ingon, pag matinumanon diya sa pagbansay sa imong reliyon, sa pagsimba nimo sa Ginoo. So mo mga igsoon ko ni Kristo nga sa Latin usab ang reliyon gitawag usab kani religare nga buot pasabot to bind or connect, pakigdugtong balik sa naputol nga relasyon. Mo mga igsoon ko ni Kristo nga isip nga afirmatibo nining dapita, ako magpamahayag kay naaman ako ang burden of proof nga akong ipahayag karon mga igsoon nga ang reliyon makaluwas gyud. Tungod kay kining pulong reliyon dili man ni Bisaya, kinatsila man ni. Nga kung sa Bisaya pa tinuuhan. Unya kining tinuuhan o religion gitawag usab kini sa Biblia og pundok. Unsa daw kini? Pundok. Asa mabasa? Buhat Kapitulo 26 versikulo 4-5. Unsa may giingon ni San Pablo? Dugay na silang nasayod kung andam lamang sila sa pagpamatuod niini nga sukad sa sinugdan nagkinabuhi ako ingon nga sakop sa labing hingpit nga pundok sa atong reliyon. Unsa na ning pundok? Gitawag usab kini og reliyon. Pangutana, mabasa ba ni nga ang reliyon or pundok makaluwas? Atong patabagon si San Pablo sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 47. Unsa may giingon ni San Pablo sa Buhat Kapitulo 2 47? Gidayeg nila ang Dios o gikahimutan sila sa katauhan o sa matag adlaw gidungagan sa Ginoo ang pundok sa mga taong nangaluwas. Buot pasabot katong pundok kon reliyon gidungagan di ay ang taong mga nangaluwas. So nangaluwas past tense na mga igsoon. So muna mga igala nga akong gipabarugan karon nga ang reliyon gayod makaluwas. Mo nga ang akong kaatbang karon hinaot nga ako magpamahayag ko og reliyon makaluwas, siya pud usa magpahayag nga ang reliyon dili makaluwas. Pangutana, basin mangutana ni asa mabasa letra po letra sa Biblia nga ang reliyon makaluwas. Ato na ning tubagundaan mga igsoon. Unsa may giingon sa Bibliang Protestante? Kaning Bibliang Protestante dili ni gikan sa Katoliko, dili ni bias. Kay basin mo giingon siya Katoliko man na, bias na. Kani akong gibasa dili Bibliang Katoliko, Bibliang Protestante. Atong basahon kung mabasa ba ang reliyon makaluwas. Unsa may giingon diri sa unang Timoteo 4 versikulo 8. Miingon si San Pablo, as the saying goes, exercise is good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. Buot pasabot matud pa ni San Pablo, ang reliyon di ay nagsaad sa kinabuhing walay katapusan. So klaro og tataw igsoon lig-on kaya akong ipabarog, lig-on pa ni sa kahoyng magkuno. Wala mga igsoon ko na ni Kristo nga padayon ta.
Nga diin mga igsoon ko ni Kristo, kung maingon akong kaatbang nga walay reliyon, nga makaluwas o walay tinuuhan, nga makaluwas, supak gud siya sa Ginoo. Kay mismo ang Ginoo nagpahimangno, ang taong walay tinuuhan, matud pa sa Sirak 35, versikulo 18, unsa may giingon sa mga taong walay tinuuhan, miingon ang Ginoo, bisan unsang matanga. Sirak 35, versikulo 18, miingon, hog ang Ginoo mo buhat sa walay langan, dili siya makapailob sa dautan, nga mga tao, manimalo siya, pinaagi sa pagdugmok sa mga walay tinuuhan. Unsaon daw sa Dios ang taong walay tinuuhan kon reliyon, dugmok kon di ay sa Ginoo. Mao na akong kaatbang karon, no? Sadto si, no, gidugmok na siguro ng daan sa Ginoo. Wala mga igsoon nga, unsaon daw sa Dios, ang taong walay reliyon mo angkon wa sa tinuuhan, dugmokon sa Dios. Silutan ba sa Dios kaning tao nga miingon nga wa sa reliyon? Atong patubagon ang Sirak 41, versikulo 8 nga nag-ingon, kamo sinilutan, kamo nga mga tao nga walay reliyon. Luoy day ang taong wangkon nga walay reliyon nga makaluwas mga igsoon kuya ni Kristo. Mao na nga klaro og tataw nga akong gipabarog karon nga ang reliyon di ay makaluwas. Mao bitaw nga basin mangutanan ni akong kaatbang nga, Brad Rosby, kinsa bagay miluwas, ang reliyon o si Kristo? Ato lang tubagundaan. Nga kita di matasupak ka ang manluluwas si Kristo. Pero ang reliyon, instrumento na sa kaluwasan. Sama ba ni San Pablo ba? Si San Pablo, member sa matuod nga reliyon, sa matuod nga tinuuhan. Makaluwas ba si San Pablo? Unang Korinto, kapitulo 9, versikulo 22. Atong basahon ang balaang kasulatan. Sa 22 nag-ingon, diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila, aron madani ko sila. Busa, nagpahauyon-uyon ako sa tanang tao, aron maluwas ko ang pipila kanila. So klaro og tataw nga bisan si San Pablo nga member diya sa matuod nga reliyon kontinuuhan, makaluwas di ay. Mao na nga, klaro kayo mga igsoon ko ni Kristo nga tin-aw kayo ang akong pagpabarog karon. Nga usa lang, no? Kay supak man siya nga ang reliyon dili makaluwas, ako po siyang hulatan unya nga muhatag sa bersikulo kapitulo sa Biblia nga nag-ingon ang reliyon dili makaluwas. Remaining time 2 minutes. Kay kung dili sa kahatag og bersikulo kapitulo sa Biblia nga nag-ingon ang reliyon dili makaluwas, buot pasabot ang argumento sa akong kaatbang, taman lamang bersikulo hunahuna kapitulo bana-bana. Mao ta mga igsoon ko ni Kristo nga nay panultihon sa Latin nag-ingon argumentum contra pactum non valet. Kung imong argumento dili mo sibo sa realidad kon kamatuoran, dili ka na balido. Pero ako sa akong pagpamahayag karon, nabasa ba na ako nga dunay reliyon makaluwas? Atong basahon pagbalik aron madunggan gyud sa akong kaatbang nga bisan gani ang Biblia ang protestante nag-ingon sa unang Timoteo 2 versikulo 8, as the saying goes, exercise is good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. So klaro og tataw mga igsoon ko ni Kristo. O gusto pa dungagan mga igsoon, mabasa ba sa Biblia nga ang reliyon maghatag og eternal life? Kay mao man ang tema namo, makaluwas. So ato lang tubagundaan, no? Nga ang reliyon maghatag mag eternal life, atong basahon sa Tito kapitulo 1 versikulo
1 hangtod sa 2. Nag-ingon, from Paul, a servant of God and apostles of Jesus Christ, I encourage God's own people to have more faith and to understand the truth about religion. The truth about religion. Verse 2. Then they will have the hope of eternal life. Klaro, og tataw mga igsoon nga ang reliyon di ay makahatag di ay og eternal life. Kay kung dunay mga protestante nga miingon nga ang reliyon di makaluwas, unya patuon mo nga to silang tinuuhan, panghawa na mo di ang mga 20 igsoon. minutes Tungod remaining. kay tungod kay useless na mga higala. Kaya ang mga apostoles dunay reliyon. Mao na mga igsoon ko ni Kristo nga lig-on kaayo ang akong ipabarog karon nga maghulat ko sa akong kaatbang karon nga mo provide siya kapitulo, bersikulo sa Biblia nag-ingon ang reliyon. Time out. Salamat. Palakpakan na to ang kanhing pastor sa Born Again sa iyang 10 minutes constructive speech. O karon mo undergo siya sa 10 minutes cross-examination. Gisahon siya na evangelist Prese Sale 10 minutes cross-examination. Proceed. Okay, may palis na tong tanan, Katoliko man og dili Katoliko. So napasalamat ta sa Dios nga gitugot na gyud ni. Pero lain lang ang kaatbang sa dun lang kag taga Surigao. Ha? Saan naman taga Bohol? Ha? Nya si Padre Darwin nilikay pa. Unsa kay rason ani? So ako mahimo para malingaw ko og makahigala ko nila dawaton sa way reklamo. Okay, magdali ta kay oras ba ni? Binta gahinag anhi pa ning alas 3 kay kumbatik istorya sa. Pero wa na jam mo'y panahon kay gasugod naman. Okay. Una ang pangutana bro. Bro, amigo ba ta bro ha? Ayaw inag mag-away ta. Ha? Kay gwapo ra ba ka? Okay. Praise the Lord. Kana. Una ang pangutana. Bisaman nimo makuha nimong nahibaw-an karon nga ang reliyon mo ay makaluwas. Tubag. Asa doon ako nakuha akong naibalaan? Sa Biblia. Kaya tong tema, Biblia man. So akong gibasa, giingon, as the saying goes, exercise is good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. Mao na ang reliyon makaluwas. Mao na ang giingon ni San Pablo sa Buhat, Kapitulo 2, versikulo 47, nga nag-ingon nga gidungagan sa Ginoo ang pundok sa mga taong nangaluwas kay ang kanang reliyon pundok mala sumala diha sa Buhat 26 versikulo 0. Tubag ang pangutana. Next question please. So Question Biblia. number 2. So ato lang ko na ba? Ano maklaro to? Biblia ra. Wa dyan mo ilaing source ana. Tubag. Biblia. Tungod kay Biblia man ang akong gibasihan. Hunya mga igsoon, dapat mo provide kag dili makaluwas ang reliyon. Gitubag nakabalikon ang pangutana, gibalik ang tubag. Nga ang atong tema, pamatud-an nga ang reliyon makaluwas. Nabasa ba nako ang reliyon makaluwas? As the saying goes, exercise is good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. Biblia ang protestante akong ibasa dili dyaryo. So natubag ang simpleng pangutana. Next question please. Okay. Atong kalaruhon ang kaduhang pangutana nga unsa man gyud ang reliyon. Kay duha ko nadunggan nimo. Sistemas pagtuo o pagsimba o pundok. Asa mayo klaro ano? Tubag, sakto ng tulo. Nga naman, kung sabi gingon, religion came from the Greek word treskia, a system of faith and worship. Nga, ang reliyon di ay tinuuhan kon pagsimba ngadto sa Dios, ug ang reliyon gitawag kanig pundok kon tinuuhan nga nagtuo ngadto sa Dios. Sirach 1 versikulo 28.
unsa may giingon sa balaang kasulatan, magbasa gyud ta. Aron di lang tataman bersikulo 1 kapitulo 1 abana. Atong basahon. Sirak 1 bersikulo 28. Nga pag matinumanon sa imong reliyon sa pagbansay sa pagsimba sa Ginoo. Natubag ang pangutana. Next question please. So, karon kay pariharaman di ay ka ng pagtuo og ang pundok. So, ang pangutana karon mao ni pod. Nanunsa may gituan sa maong pundok aron ang tao maluwas kay naa may pagtuo. Tubag, siyempre, gituan ng Diyos mo, bitong reliyon tinuuhan. Kinsa man imong gituan, siyempre ang Diyos. Sirak 1:28, pagbalimanon sa pagbansay sa imong reliyon sa pagsimba sa Dios. Mao na nga unsaon yo kung doon na kay tinuon wa kay pagtuo sa Ginoo. Mao na nga giingon nga doon na kay tinuon tungod nagtuo ka sa Dios. Ang atong tema pamatud-an na nga ang reliyon makaluwas. 1 Nakabasa minute. na ko Answer nga ang reliyon consumed. makaluwas. Next question, please. O klaro mga higala pagtuo sa Dios ang makaluwas. Ang yawa nito man pud sa Dios. Tubag. Luwas pud siya. Dili man to sakop sa mga reliyon, sakop man to ninyo. Santiago 2:19. Ang yawa nagkurog, unya dunay pagtuo sa Ginoo. Dito sakop na mo, sakop to ninyo. Unya atong tema, reliyon makaluwas, nabasa ba nako? Matod pa akong balikon gyud nga religion is good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. Nabasa na letra po letra. So pakon pa nimo. Next question please. Kuyawa, isog naman kayo nito ba na rin? Hong pa to. Mutira man dito. Oh? Sige, No side comment please. maipitan niya ba? Hastang ipitag yun. Okay. Karon ang yawa diferensya kay wa man pa mo apil sa pundok. Objection Mr. Moderator. So karon ang pangutana. Objection Mr. Moderator. time. What is your objection? Nasa tong rule nga direct question dapat focus on the topic nga ang among tema reliyon makaluwas. Wa mi nagtimag yawa. Wa mi nagtimag anghel. Ang among tema ang reliyon makaluwas. Focus on the topic, the subject matter, please. Based on rule number 3, focus on subject matter only. Ang subject Granted. ang reliyon makaluwas. Unya gipatubag gipangutana siya nako nga ang Objection, Pagtuo Mr. Moderator. Diyos, mauna No pa side siyan. comment, please. Direct question. Pangutana. di kalma lang na may oras. Hong-hong pa to. Kalmal ba? Relax lang, mura magkaroon ka pa. Okay. Ang pangutana, ang yawa mituo man sa Dios kay tubag man nimo mutuo Dios, mao nay makaluwas. Ang yawa mituo. O diyan nitira pug kanako nga sakop na mo ang yawa. Pastilan di malasa po ng yawa agapil-apil mo pod. Okay, continuous pangutana. Continuous tubag. So klaro di ay karon nga duha mutuo kag Dios o mapasakop sa pundok ninyo nga mooy makaluwas. Mao ba na? Tubag. Mali ang imong pangutana. Tungod kay kami nagtuo mi sa Dios. Doon na mi reliyon kontinuuhan apan usa na ka Dios ang among gituuhan dili ang yawa. Mao na nga klaro og tataw akong gipamahayag karon nga akong gibarugan og nabasa letra po letra nga ang reliyon makaluwas og ang subject matter nato pamatud-an nga ang reliyon makaluwas. Nabasa ba nako? Nabasa. Ang reliyon maghatag og eternal life. Akong basahon. Matod pa sa Titus 1 versikulo 1. Kung sa gayon, I encourage God's own people to have more faith to understand the truth about religion. Then they will have hope of eternal life. Nabasa na ang reliyon makaluwas. 1 minute answer consumed. Next question. Balay ko no pangutana. Balik mong tubag. Duha ang imong gibasihan. Moderator time. Nga Moderator's mutuo time. Diyos. Dili lang mo sapaw ha. Once nga mo sulti ang isa, mohilom sang isa. Oh, kana. So hatagan na to gawing mo ka proceed siya Oh, kana. sa iyang pangutana. Proceed sa imong question. Kay niingon man diha nga dili
kinahanglan mo tuog Dios og nga mapasakop sa pundok ang yawa man magpasakop karon duha mo tuog Dios og mapasakop sa pundok mao ba nay klaro? Tubag, mali. Ang amo lagi gituhan, kung doon na may reliyon kontinuhan, ngadto lamang sa Dios. Wala mi nagtuo sa yawa. Kung nagtuo mo sa yawa, kamo na, dili kami. So, klaro man akong gibarugan karon nga tema nga ang reliyon makaluwas. So, di akong tatapokus sa subject matter nga ang reliyon makaluwas. Pag-provide diya, nga nag-ingon ang reliyon di makaluwas, aron makatabla ka. Kaya kung di ka makahatag diya, tama na ka versikulo una-una, kapitulo bana-bana. Next question, please. Remaining time for cross-examination is 2 minutes. 2 minutes. So, 1 minute question, then 1 minute answer. Mo proceed na ta sa imong negative speech. So, wa yun maklaro kuha niya ang Objection, Mr. Moderator, side Wa comment. ko miingog ni tuo What batag is your objection? yawa. Side comment, direct question, please. Okay. So, Naman ang ay moderator mo rolling diretso tag pangutana, di lang ta makomentaryo, pwede mo premise, pero dili pwedeng mohatag o komentary, i-reserve na sa imong 10 minutes a destructive speech. Proceed sa imong last question. Okay. Ang pangutana mao ni kung nituo ko og Dios bisan og dili ko maapil sa inyong grupo, luwas ba ko? Tubag. Unang Juan 2:18-19, mingon si Kristo, mga anak, doon lang katapusan sa kalibutan. Gisugin lang ko na kamo, moabot ang mga kaaway ni Kristo. Sila gikan sa tong pundok, migawa sa tong pundok. Kung ato pa silang kauban, magpabilin unta sila kanato. Apa na miya sila, aon maila nga sila dili kauban nato. So gikan mo sa pundok sa matuod ni miya mo unsay buhaton sa Dios ninyo. Hebreo 6:4-6, Hebreo 10:27-28. Kaniadto nakalawat sa gasa sa Espiritu Santo. Apan mibiya, laglagon sila sa kalayo. So mo lang mahitabo ninyo, laglagon mo kanang miya man mo. Objection, moderator, wa ko mayong mabiya. What is your objection, Mr. Ang Stanley? akong objection mao ni nga niingon ko nga kun ako naluwas kay nito kog Dios og dili magpasakop sa inyong pundok nga Katoliko, luwas ba ko? Tubag. Mao na pangutanan ako. Tubag. Ikaw lang po nang naluwas ka. Esa. So, mo to ang iyang last question. So, ang atong time is 1 minute. So, ato lang siya patubagon. So, paki-repeat sa imong question. Apamino pangutana, bro. Sige. Kung ako ba nituo ko Dios kay mao man kanay pagtuo Dios makaluwas. Unya dili ko maapil sa grupo sa Katoliko, sa Roman Catholic, luwas ba ko? Mao nay pangutana. Tubag. Ang di lagi sakop ni Kristo sa iyang pundok, Hebreo 6:4-6, Hebreo 10:27-28, laglagon sa kalayo lagi kitong namiya nga wala mo pasakop sa matuod nga simbahan. Mao na nga, klaro og tataw kayo, namuya man ka. No, wala ka sa matuod nga reliyon kung tinuuhan. Kaya ang tinuuhan, makaluwas man. Walang balik na ka sa matuod nga simbahan. Nga mo ang Romano, Katolikong simbahan. Natubag ang pangutanan. Okay, Next question, time please. out. So, palakpakan nato usab ang naglagubo nga bayloay sa pangutan nagtubag. So, nahuman na ang cross-examination. So, atong hatagan ang negative sa iyang 10 minutes destructive speech. Brad Caloy, time in. Proceed. Okay. Na ako'y hangyo gamay. Kinahanglan gyud mong maminaw sa pangutana og tubag. Di pwede maminaw mo sa pangutana, di mo minus tubag. Og di pud pwede maminaw ra mo sa tubag og dili maminaw sa pangutana. Oh. So na-record ra ba ni gibidyo ni maklaro ni og atong reviewon. Okay. Are na ta sa pagpamahayag. Kay murag init man kaayo, init man po adlaw, init ang kunra. Okay.
Salamat sa Dios nga naabot gyud nako ang buot ipasabot sa maong kaatbang nako. Nga mainiton kayo siya mo pamatuod nga ang reliyon kuno makaluwas. Unya ang reliyon sumala sa iyang pahayag og nasabtan po na nako wa pa isulti niya kay mao man ay gibasihan nga meaning religion o relihiyon sistemas pagtuo o pagsimba. So makaluwas kay sistemas pagtuo dili man grupo pero tiwas po niya parihara kuno pod pundok. So akong giklaro nga diin ang unsa may gituhuan para siya maluwas tuog Dios. Karon gipalua pa mo tana, ang yawa mituusab. Luwas pa po siya. Dili kay wa mo pamembro og sa among pundok na ninyo. No, tira mayon. Mo na nga ang giklaro so duha di ay ang buhaton sa tao para siya maluwas. Mutuo sa Dios og mo pamimbro sa maong grupo. Nya karon di pangutana duha miingon na may Gisus og biya kay nangutana ko niya miingon ko nga karon kay mao man ang kaluwasan mo tuog Dios. Ya ni tuog og Dios luwas ba ko bisag di ko pamimbro sa iyong reliyon. Niingon man siya ang mamiya wa pa gani ko makasud mo pabiyaon na pud ko. So pangutana na okay. Mao nang maminaw jud sa pangutana aron maklaro ang tubag. Og kapta pong mga listeners diha na to makahukom tag ay wa man mo tubag sa pangutana. Okay aron ako. Ang kaluwasan nako diha ra sa sistemas pagtuo. Dili sa pundok. Ngano man? Sawa pa maaris Kristo naanay mga relihiyon, naanay mga grupo sa Sadusyo, Parisio. Naana ang balaod, naana ang pagtulunan, naana po gisot pagtuog Dios. Kung maunay makaluwas og tuog Dios, ngano man mas Kristo magdupa pa mas cross, mangantos pa man. Nga maoran man ay makaluwas nga namo tuog Dios. Kung ikaw Ginoo mag-agwanta pagaka nga naa may sayon tuorag Dios. Unya pa pamembro grupo. Monang salamat po sa Ginoo nga mao day na iyang standing kay bunagin ra ba ni siya. Mo na doktrina bunagin mo nang talika mo nihawa na talika lahi naman purang imo tuo mag Dios. Ang yawa nagkurog mangani. Sakto man pod nga wa say grupo. Pero nangutan nako kung dili ko mapilo grupo basta as long as nituo kog Dios luwas ba ko ni Jesus na po mubiya kag pundok di ka maluwas. Mao nang makadima mao nang ingon ko karon patalin ni makasala kun ani ang debate. Ya kini inyong ubos nga alagad daghan na pinaakan sa pinaakay sa plaza. So inamigo man lagi ning ato so at least naibaw-an ako nga mao day ni naka-record po na ako'y gisulan og 1 million ni pag video lang. para lang makita ang kamaturan. Muto ba day pud mo sa kamilyon ang service TV Isra. Okay. Mao ni kung klaro na atbang jud iya. Opposite jud iya. Kay ako si Kristo nagluwas. Asa ka maluwas? Roma, gamito ning Roma kay gikan man ang Roman Catholic niabot po sa Pilipinas, mao nang Philippine Katoliko. Roma Jis. Pero tingin ruta ning istorya. Yara, atong basaon, biblical, dili ni magamagama mga igala. Roma Jis. So
So kalma ra po diha manaminaw kay aron maklaro ninyo ha. Kay masapaw na og magbanha na mo kusog. Okay? Roma 10:9. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo. O kinising-kasing mo tuo ka nga gibanaw siya sa Dios. Grupo? Dili. Sistema nis pagtuo. Ha? Nga mutuo ka, musugid nga Jesus Ginoo. O sa English pa na, Jesus is Lord. O kinising-kasing ka nga mutuo nga gibanhaw siya sa Dios. Jis, kay mituo man kita sa kinising-kasing gayod, gimatarong kita sa Dios, og naluwas kita kay gipahayag nato kini. Tanawa ra. Pagpahayag pa lang nimo, luwas na ka. Asa man ang tuog Dios ana? Ha? Natural mo tuo tag Dios, alaala bugdi ka mo tuog Dios. Tuo kag Dios kay di man ka og di ka mo tuog Dios, di man puga mo tuong Kristo nga gipadala sa amahan. Di puga maluwas. Mo na nga ang lamang nato sa yawa kay kita nituo tas kamatayo ni Kristo sa yawa. Nituo ra Dios ni kurog mangani. Mo nay lamang nato. Di ta parehas kay og mutuo kag Dios. Wa na kay lain pang buhaton. Di na kamutos kamatayo ni Kristo sa krus, parihara mo siyawa. Mag-appear lang mo. Mag-appear mo siyawa, bro. Ha? Kung parihara mo, kauban mo, ug mauna. Kinahanglan malahita siyawa. Kinahanglan mututa sa kamatayo ni Kristo kay walay sala mapasaylo gawas ula ag dugo. Sayang ni atong pagsaulog Simana Santa. Pagkalawat paghandom sa kamatayo ni Kristo. Nga man bihara man tayo maluwas sa mutuog Dios. Pastel lang di malasa ng imong pagtuo, brad. Balik nas burangkin, brad. Kay maluwas pa ka. Ani balik kas Katoliko labo pugawa pa maluwas. Tuog Dios, uroy masipyat ta puga. Ha? Mo na huno na asa ninyo. Kamu pong wa pa kabalig reliyon. Ay suno na pumayo dali-dali balhin oy. Ha? Kung makadungog mo sa kuan karon nga sayon raman di ay. Sayon ko kay si Kristo may magluwas. Nganong si Kristo man dili man ta kaluwas. Hala pag sakripisyo pagpas ang krus diha. Sama sa ang kruso. Dagang ipangutana, brad. Kot imong kruso may gilansang. Ha? Piki man na. Okay, pangutana ko ninyo. Si Kristo namatay sa krus tinuod. Remaining time Gilansang. for Pero unsa man remaining nagtabo? time for destructive speech is 2 minutes. Okay. So may tabo. Namatay si Kristo sa krus. Sa diyang namatay siya gipasagdan bas krus, gitangtang o gilubong. Naibilin ang krus, nagbuwag na sila. Karon original. Tubaga ko ninyo. Napapay gilansang sa original nga krus ni Kristo, wala na. Hello. Tubag. Wala na. Nga nasa may PKN kanang napay gilansang na Objection, inyo, ha? Mr. Moderator. Oh. Naapay. Focus on subject matter. Oy. Dili maabot sa cross. Saan ni man dahil ni kaluwasan man eh? Moderator's Kaluwasan eh. time. There is Basahan na objection. to. What is your objection? Adaw na mo object lagi. Object sa ta kay murag naabot na siya sa Amerika. So focus sa subject matter nga pamatud-an nga ang reliyon di makaluwas kay mao man imong ikaw man ni gitawag nato nga niguba sa kung tema. So focus sa reliyon nga ang reliyon di makaluwas. Naabot siya cross, Mr. Moderator, palihog. So na kay counter objection before ko mag-ruling. Ang counter ko, kay ano, duwa man ko malayo sa tema. Kaluwasan man, reliyon nga makaluwas. So dili yun ang grupo may makaluwas. Negative man ko. Okay. Natural, So, mupahayag ko sa akong based pagka-negative. on rule number 3, focus only to the subject matter. Ang subject matter, pamatud-an nga ang relihiyon makaluwas. Ang relihiyon makaluwas o dili. Mo ang subject matter. So, i-align lang, Brad Prissy, ang imong negative speech sa atong subject matter. Oh, Proceed. dili lagi.
Mabitaw ko nga, ang reliyon ang iyang pahayag, mutuog Dios. Mamanay reliyon, God, sa iyang ipahayag. Aho, system, pangtuan ako, Pero lahi ang ituan sa kaluwasan. Ang iya lahi, aho po lahi. So, mo na yung ako lahi, kay si Kristo man ang nagpakamatay. Siya man ang lagluwas. Bisan og dili maapil kas grupo, kay ang pagluwas dili man grupo. Kay giapil man gunya grupo, nga reliyon po ng grupo. Yang yawa wa mo apil po grupo mo nang di siya maluwas katuruan tuog Dios. Mo nang ako gipahayag diri adto lang jud mo ka init ani kay mao mas Biblia. Nga sugid nga si Jesus Ginoo og mutuo ka nga gibanhaw sa Dios, maluwas ka. Mao na ang kaluwasan sumalas Biblia. Nga ako ning giluma, mao bitaw ebanghelista ko kay mao ni ang gisaligan kanunay, bahala ka sa taabot basta kaluwasan kini. Nga si Kristo namatay gilubong og nabanhaw. Dili gyud reliyon kay daghang ni apil og reliyon, wa man pun mga bag-o kay ang luwas gani gikan kas kangit-ngit katus kahayag mo nay luwas. Yan aka ng reliyon wa mabago imong kinabuhi. Kay wa ka motuo si Kristo namatay sa krus og gilubong og nabanhaw. Nya katong nito ana kay na may espiritu nga patik. Ilhanan nga ikaw iya na. Mao nay luwas. Mao nang akong gibungkag ang iyang gipamatuod nga ang reliyon niya makaluwas kuno kung motuog Dios. Ako apo reliyon makaluwas motuos kamatayon ni Kristus Koros. Ana ba aro maklaro ba? Nga dili ingon nga sayop yun tanan dili napoy sakto. Okay, time end. So karon atong hatagag masipag palakpak si Brad Prissy Sale ang atong negative side. Okay, walay ko rin pikas kay init yun. So niyata sa 10 minutes cross-examination, so mo-undergo na og pag-isa sa naglagubo nga pangutana si Brad Prissy Sale. Mangutana kaniya ang afirmatibo, Brother Rosby Alihabo. Salamat, 10 minutes Salamat, Brother Paul. in. So, Evangelist Sally, imo magyong gipa hibukatan nga ang reliyon di yun makaluwas. Buot bang sabton mo, Mr. Sally, nga ang Dios walay reliyon? Kay ang dili makaluwas ang reliyon, yes or no? Wa ni maminos pangutan. Objection, Mr. Moderator, di mo tubag. Wa ko magpahayag na dili rin Categorical question. Tubagon gyud yes or no with Yes. 1 minute qualification. Balik ko na kong pangutana, Mr. Moderator. Matod mo, imong gipahimugatan nga ang reliyon di makaluwas. Pangutana, buot pa mong sabton nga ang Dios walay reliyon, kay ang reliyon di makaluwas, yes or no? Naalagi reliyon makaluwas. Pero Ayo. dito kukuha sa gitawag unsay gituan kay ang reliyon mao man ay gitawag og sistemas pagtuo. So naa kay pagtuo. Ya gikuha na ko ang pagtuo nga gitawag og tuog Dios. Dili mauna. Okay? Kining ako at hinaron niya ko o dili ni bikil-bikil. Paminaw sa akong gisuro mo ko ka maminaw. Di ba niyon ko nga niksakay ko aning ang reliyon sistemas pagtuo. Pero ang kalainan lang nato kay tuo ra Dios ang imuhang pagtuo. Ako ani tuos kamatayo ni Kristo dito ko naluwas. Mo nay kalainan. Ato Okay, bang ang tanaw ba? 1 minute na consume na. So proceed. Affirmative. Next Your question. next question. Susunod pangutana, giang ko na nimo karon, bag-o pa lang may gawas yung baba. Nga doon na tayo reliyon makaluwas. Unya atong tema, reliyon makaluwas. Buot bang sabto ni makaron nga naunay ka sa imong kawulang tare, yes or no? Wa ko maunay, kay sakay na ko daan. Wa pa ka mo pahayag na nasung utok na doy. Nga ang reliyon lagi nga imong gipasabot, sistemas pagtuo o pagsimba. Ni sakay ko ana. Ang ako lang kalainan sa imo kay tuora mag-Dios ko ng imo. Awas kamatayon ni Kristus Cross, mo na sistemas pagtuo, mo na reliyon nga makaluwas. Di ba? Sunod pangutana. Evangelist Sally, Oh, urat man pud ani. categorical question. Ang Dios doon reliyon wa, naawa. Na aga tuko gani reliyon.
nga mao ni ang pagtuo sa kamatayon ni Kristus Cruz, dili pagtuo Dios. Oh. Oh, kamong wa kasabot undanga uli na mo. Oh, ura si gastuhan ni jagani undangon. Mahadlok mo di niya kalakoron. Okay, proceed. Sunod Next question. pangutana. Okay. Kay mato nimo dunay reliyon makaluwas ug ang Dios dunay reliyon. Sa Roma 10:9 nga imong giangko, nabay mabasa diha nga ang reliyon di makaluwas? Yes or no? Ang mabasa diha, Objection, Mr. Moderator. Categorical question must be answered categorically. masuko man tali. Sa Roma 10, Rolling. Pag ang pangutana mo end og yes or no, that is categorical question. Tubagon nga yes or no, then hatagan og 1 minute qualification. Okay. So, repeat your question, Repeat. Brad Alejabo. pangutana, diya sa Roma 10 imong gihatag na sa katawhan imong gibasa nga di gyud makaluwas ang reliyon. Sa Roma 10:9 nakaingon ba diha? Nakasulat ba diha nga ang reliyon dili makaluwas? Yes or no? O yes or no, wa di mabasa diha nga dili makaluwas reliyon. No. No. Question kanang mo kalirway ko. Kay ang nabasa sa Roma 10, wa na maghisgot og reliyon. Naghisgot nagpagtuo. Nga mo encounter sa imong pagtuo og Dios. Manang imo di jud na mao nga mo tuog Dios, maluwas. Nga mao na sistemas imong reliyon di gyud na tinuod. Kaya ako ang sistemas pagtuo, mutuo nga si Jesus Ginoo og nabanaw siya gikas binatay. Mao na sistemas akong pagtuo. Sunod So, pangutana. Sumala sa akong gibasa nga ang reliyon maghatag ng eternal life, letra po letra. So dili nakasupak ni ining akong tema karon nga ang reliyon makaluwas na, yes or no? Di ko mo uyon ana. Kay naay akong mabasa sa John 3:36 og makahatag everlasting ba reliyon by gisutan. Okay, John 3:36 kopyahan ninyo ni aron inyong pamalandungan mauli. Ug ikaw bro aron mabalik ka nag born again. Pamalandungan nimo ni ha. Nga way reliyon gisutan ani. Palihog Ato. lang negative. Jan. Ayaw talik di ang kamera. Ayaw pagtalikod sa kamera. At Sorry. atubang sa kamera. Sorry. 30 seconds. Paspas sa imong Rest, tubag 36. diha. Kaya ma-expired ang imong 1 minute. Ang motuos anak may kinabuhing dayon. Apan ang dili motuos anak dili makabaton sa kinabuhing dayon. Magpabili ni noon kaniya ang kapungot sa Dios hangtod sa kanturan. Way reliyon gisutan ang pagtuo sa maong reliyon. Sunod pangutana, matud mo, wala day reliyon makaluwas diri sa akong gibasa. Og mabasa ko letra po letra, kapitulo, bersikulo, akuha na imong sinang mga sapatos. Yes or no? Adyaw kay usaran ni. Tubag. Pangayuon pa ba lain. Balikon ko. Matud mo nga wala ko mabasa diri sa akong gibasa letra po letra nga ang reliyon makaluwas. Og mabasa ko kapitulo, bersikulo, ang kunon ba nimo nga hastang pakyasan ni ining dibatiha, yes or no? Balik ang pangutana. Balikon ko. So ako lang uspo na akong pangutana. Matul mo dili day makaluwas ang reliyon, akong basahon na. As the saying goes, exercise is good for your body, but religion helps you in every way. It promises life now and forever. Pangutana, ang reliyon ba maghatag magkinabuhing walay katapusan? Yes or no? Sumala sa akong ibasa. Dili pa ko mutubag anak. Objection, Ug ani ko Mr. nang ibasa, Moderator. No Ug side ani- comment. Mutubag Ug ani ka sa sa kuna. akong categorical question. Asa nang bersikulo ha? Basig giilad ko nimo na ba? Ikaw basa. Ikaw basa. Di ka ring Bisaya.
Moderator's time, no? Moderator's time. Gigamit man na sa affirmative, so iyan ang role nga i-question nimo. Oh. Sige, basahon sa nato ani. Sa kini unang Timoteo 4:9. Atong basahon ni. Objection, Mr. Moderator. Wala siya panahon sa pagbasa. Mutubag siya sa akong pangutana. Categorical question ba? Okay. Yes or Role no? number Kay sa imong gibasa namang goy number religion. 2. 1 minute question, Ang 1 basahon ng minute Biblia. answer. Oh. So, Brad Prese, ang imong role ang pagtubag sa iyang pangutana. Oh, sa di pa ko mutubag klaro. Sa nako lisod man ni mutubag tag di klaro. Oh, di ba? Sabtalan po ko ninyo. Sa 4:9 o na sa ang Timoteo 4:9. Atong basahon ko na. Basa ta. Tinuod kini nga panultihon. Ang angay dawaton og tuan sa ingpit. Oh, sa to pa dire tuan. Yan ni gawas naman ang tuhuan kanang reliyon nga tuog Dios ang imuha, aho tuo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Sumaluwas Okay, next question. Sunod pangutana. Okay. Sunod pangutana sa akong gibasa nga bersikulo ba diri nga Biblia. Mabasa ba nga ang reliyon makaluwas? Yes or no? Sa akong gibasa. Okay, paminos tubag ano ha? Categorical yes or no? Yes. Okay. Karon, mapahayag ko. Akalaro ayaw sa pakpak kay mapasabot ako. Niyo ko giis kay ngano ang reliyon makaluwas kung nituo kas kamatayon ni Kristo sa krus. Og nutuo ka nga tuog Dios ra, di ka maluwas ana. So ang reliyon di ay naay maka-impierno, naapoy makaluwas. Kanang imong ipahayag karon dili makaluwas. Maka-impierno na. Kaning ako maluwas ka ani kung mubalin ka rin. Sunod pangutana. Sige, pangutana. Sumala sa Tito Kapitulo 1, versikulo 2. Then they will have the eternal life. I encourage all people to have more faith to understand the religion. Then they will have hope of eternal life. Sumala sa kung gibasa o sa imo nadungog karon, ang reliyon ba maghatag og eternal life? Yes or no? Okay, basa sa ko kay na po yung religion ng imuha. Objection, Mr. Moderator. Ito, Wala ko mangutana siyang Biblia. Nangutana ko sa akong Biblia ba? Objection time. ang imong Rule number 3, focus on subject matter only. focus ta. Pero Dayon, ang gihatag inomdoma na to. Once nga ang moderator mo sulti, palihog hilom ang tanana. Maminaw ta sa base sa inyong rules kaya namay mo rules nga nag-govern. So 1 minute question, 1 minute answer. So while nangutana siya, o sa tong iyang ipangutana, mo nang imong tubagon. Kung gusto na nimo tan-awon dito, namang kay allotment nga time, dito na nimo ipahayag. Basta karon is cross-examination period, so obligado gyud ka sa pagtubag. So proceed sa imong pangutana. Remaining time for cross-examination is 2 minutes, so 1 minute question. Then 1 minute answer mo end na ang atong cross-examination. Balikon ko ang pangutana, Mr. Evangelist Sali. Sumala sa akong gibasa nga nag-ingon, I encourage God's own people to understand the religion, then they will have hope of eternal life. Sumala sa imong nadungog sa akong gibasa nga Biblia, ang reliyon ba maghatag og kinabuhing walay katapusan? Yes or no? Yes. Oh, yes. Makahatag kung mutuo kang si Kristo namatay gilubong na banahaw. Pero tuog Dios di makahatag. Kay naay reliyon nga maka-impierno, naapoy reliyon makaluwas. Kanang imong gibasa karon nga moingon ka nga tuog Dios, anak ka ma-impierno anak bro. Sunod. Ingon ka nga ang reliyon makaluwas kay mutuo tas kamatayon ni Kristo sa cross. Correct. 100% yes. Sunod pangutana. Next question. Time na sa cross-examination. Atong palakpakan ang atong duha ka mga speakers sa ilang bayloay sa mga katarungan.
So nahuman na ang tag 10 minutes. So mo-proceed na ta sa gitawag nga summary period. Atong hatagan si Brad Sally og 5 minutos sa summary period sa nahitabo nila nga diskusyon ni Brother Rosby Alihabo og si Brad Alihabo atong hatagan sa last 5 minutes sa atong summary. So proceed sa imong 5 minutos sa summary. Salamat moderator og kamong naminaw kay kining paagiha mo ni gitawag og motunhay lang ang kamaturan og dili lipat-lipat. Kaya akong kaatbang sigig pang objection. Murag nalayos ti mawako malayo negative ko sa iyang pagpahayag nga ang iyang reliyon sistemas pagtuo sakto na pero nilutaw gyud ang pagtuog Dios dinha ko mo negative. Yan gamit sa Tito 1:2 ya Roma tinuhuan man na kanang reliyon. So unsa ganda depende na sa imong pagtuo. Kung pagtuo Dios ra anak ka maluwas siguradong impierno juga. Kay si Kristo niya aron pagluwas. Nagtukod og grupo. O nya sa buhat 2:47 ang nangaluwas gidugang sa pundok sa nangaluwas. Natural ang pundok nga gidugangan nangaluwas og ang gidugang nangaluwas. Mao na ibut-pasabot ana. Mao na nga importante makuha gyud ninyo kay ang ilang kung pagtuon nila nako dili reliyon makaluwas. Ni pahayag man ka og subo po sa kong pagsabot nga ang reliyon day sistemas pagtuo di ako ni sakay. Dili kayo sa to pa di day makaluwas ang reliyon di ko pwede pangutanon na kay ni sakay man ko diya ra ko mo sangka mo negative sa imong gisgutan pagtuo nimo kay pagtuo ra mag Dios nya ang yawa ni tuo mag Dios ya luwas di ay kay wa ka no moswakop sa pundok. Sa to pa duahon mo tuo nga si Kristo Dios nya mo apil pundok. Niingon ang bugag namiya man mo. Dili mao. Kung moagi kitag debate maminaw kas pangutana aron maklaro ang tubag. Nya kamo pang mga listener paminaw pus pangutana og tubag og nakasibo ba? Kay klaro man jud kaayo nga namakpak mo nga mayong ko nga reliyon makaluwas lagi pero dakong pero depende na sa imong pagtuo. Kay kung naay reliyon nga makaluwas napoy reliyon makaimpierno kadtong motuo ra si Kristo Dios di na motuos kamatayon ni Kristo. Mao nang kinahanglan gyud atong klarohon kung reliyon man gani pasabot nga sistemas pagtuo kanang saktong pagtuo nga makaluwas pod basis Biblia sa Roma 19:10 wala may pundok ana pagsugid nga si Jesus Ginoo og motuo ka nga nabanaw siya gikas pinatay humagpayag nimo luwas na. So karga gyapon sa pagtuo nga ang sistemas pagtuo mao ning religion. Sa to palak to istorya, sakto tong pamatuod nga ang religion makaluwas. Pero nasukway man po nimo ang sud sa reliyon. Niya dire sa unang Timoteo. Timoteo 3. Tanaw na to 3. 14 sugod. Samtang gisulat ko kini, gilauman ko sa dili madugay muan na ako kanimo. Apan kung malangan ako, kining sulata maoy magtudlo kanimo o gunsaon nato pagkinabuhi, diyas panimalay sa Dios. Kanang balaya mao ang iglesia sa buhi nga Dios, ang haligi og sukaranan sa kamaturan. Walay makalimod usa kadako sa tinago sa atong reliyon. Remaining time Sa tinago sa reliyon, for summary period is 1 nagpakita minute. siya ingon nga tao og namatud-an nga matarong pinagi sa espiritu
og nakita siya nga sa mga anghel. Giwali siya sa kanasuran, gituan din niya sa kalibutan, gibayaw ngadto sa langit. Mao na maayong balita si Kristo na. Mao na unod sa maong relihiyon nga diin ka maluwas. Sa ato pa klaro nga ang relihiyon makaluwas pero depende sa imong pagtuo. Pero ang ipahayag sa akong kontra, tuog Dios kanang relihiyon na. Mao na'y makapaimpierno. Balik sa born again, bro. Kay klaro pa nga luwas ka. Kay mapabilin kas Katoliko, una na imong pagtuo. Ingnon ka nako, teman kamong nakadungog karon. Moabot ng panahon, mamanhaw man ta kung mamatay ta o mabuhi pa ta, ilis na itong lawas. Di ba, ato ni siya, di niya mabalhin ang iyang pagtuos. Kamatayo ni Kristo, magpabilin na siya agtuog Diyos. Sigurado magkauban sila siya was imperno. Karon na, pero musakay siya sa akong reliyon nga makaluwas. Nga motuo si Kristo na matay, gilubong na banaw. Mao na reliyon ang gibarugan. Dili kay tuog Diyos ra. Luwas ka. Kaya ang reliyon makaluwas. Time. Palakpakan nato si Brad Sale sa iyang summary period. Karon ang atong last speaker sa atong summary, ang atong affirmative, Brother Rosby Alejabo. 5 minutos nga summary. Proceed. So salamat kay Brother Paul og salamat sa Brother Evangelist Precious Ali. Sa tinuod mga igsoon, ikasubo pag-ayo, ahong kaatbang naluoy gyud ko siyang argumento. Nga naman, tungod kay ang iyang baruganan paguba, atras abante. Mura ko siya kamunggay nga naharos siyang kagulong baruganan. Nga naman, sa pagpangutanan ako niya nga, ado na ba'y reliyon makaluwas? Nitubag siya, yes. Subot pasabot, ang among tema, giuyo na niya. So diya palang daan, hastang pildiha mga igsoon. Mao na nga, klaro og tataw mga igsoon nga akong gipahayag ganina, bisan sa Bibliang Protestante ang reliyon makaluwas, gipangutanan ako siya, puro yes. Puro angkon nga ang reliyon makaluwas. Ngano lang sukol-sukol pa man kag aning timaha nga, moangkon naman ka nga dunay reliyon makaluwas. Dapat laing tima unta to. Mauna igsoon ko na ni Kristo nga maubitaw nga isip nga pastor kani adto sa born again, nibalhin ko sa Katoliko. Ano man, usa man kahuyang nga baruganan ang teaching sa born again nga ang reliyon, ang walay reliyon makaluwas. Unya ko mga Katoliko, pag ilang evangelize, dadoon ka sa ilang pundok reliyon. Kaya kung ang reliyon dili makaluwas, panghawa na mo diha. Mao na ako igsuon ko na ni Kristo nga sakit ang kamatuuran pero makaayo kini kanato. Ikaduhang punto, sayang gihatag sa Roma 10:9 hangtod sa 10 nga wala ko ni reliyon makaluwas, gipangutanan ako. Brother Presi, mabasa ba diha sa imong gibasa sa Roma nga ang reliyon dili makaluwas? Ang tubag niya wala. Sumura tag-uwa ka na, sige tag-wa. Mao na mga igsoon ko na ni Kristo, klaro og tataw, nga napabarog yun ako nga dunay reliyon makaluwas. Unsang gibasa nako? Bibliyang Protestante. Dili gyud Bibliyang Katoliko. Subot pasabot ang iyang argumento, wag gyud katatsa. Bisa na lang gamay. Wala mga igsoon, ganina, atras abante gyud siya. No? Niangkon gyud siya nga dula day reliyon makaluwas. Pero unsa may gingon sa Biblia? Nga katong pundok matod pa sa buhat 36:5 nga ang pundok kitawag day kinig reliyon. O kanang reliyon na matod pa sa buhat 2:47 nga adlaw-adlaw ginungagan ang iyang pundok sa mga nangaluwas. 2 minutes Mauna remaining nga, time for Bro Sally, summary period. balhin nagkatoliko, matuod nga simbahan. Ayaw nagpabili ng Philippine born again Catholic. No? Mauna nga, ay pabilin anang simbahan ni mo nga. Kalabang maingog, way reliyon niya. Pag maipit, maingutog, naanapod. Subot, pasabot ang imong argumento, atras abante. Atras abante ka.
kada ra bang atras abante ka, matod pa sige padayag 3:15-16, kung ikaw atras abante, iluwa ka sa Ginoo. Magbantay gud ka na, evangelisali. Ngauna nga, klaro og tataw ang gipahayag sa balaang kasulatan nga dunay reliyon nga makaluwas. Asa mabasa? Daghan kog mga bersikulo, kapitulo nga gipangyagyag. Mo na karon nga sa undercard na mo karon. Undercard man sama sa boxing, no? Wala ko sa kapuntos, bisa na lang gamay. No? Ang akong baruganan full documents in full evidence. Ang akong kaatbang taman lang bersikulo huna-huna, kapitulo bana-bana. Ana pa siya nga, hayag ang akong gipabarog. Hayag ko no. Pero ang iyang gipabarog, lubog pa sa sabaw sa nukos. Una, Rosale nga, sorry to say this, pero ang kamatuuran, magpabilin mang kamatuuran. Juan 8:32, Veritas liberabit vos. You shall know the truth, and the truth will set you free. Wala mga igsoon ko ni Kristo, nga dili lang utaman kini ubos galagad, Brother Rosby Alihabo, nag-ingon ka ninyo, kung inyong problema, sama ka dako sa barko, ayaw ka balaka, kaya imong Dios, sama ka dako sa dagat. Dalaygo ng Dios, hangtod sa kahangturan. Okay, atong palakpakan ang atong duha ka mga speakers o baglamano sila sa atubangan. Tindog Brad Sale. Paginaksanay mo, mga igsoon na tanan. Palakpakan nato atong duha ka mga speakers.